sa ka. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. Maayong ato kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Katrina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, nothing's gonna change my love for you. To go, hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Magkining sa kababay nga nagtuyo sa Naga City, Cebu. Ang ito matatampo nagdasangan nga Katrina. Mabdus ka day? Oo, Kung mauna, maamahan ako. dili Ace. Unsa? Kat, unsa'y buot ni mo ipasabot? Dili ka maamahan. Kay pakuha ko ni bata ang ania sa kuntian. Pero, Kat, dako ka ng sa kung imo ng buhaton. Anong ipakuha man imo? Barugan man ti ka. Pakaslan ti ka. So? Gato kag malipay kung imo na buhaton? O sa may pakaon mo na mo? Doon na ka ba'y trabaho? Kat, Mo na hinungdan nga dili ko gustong ipadayon ni bata ah. Kat, ay nagbuhata. Maluoy ka. Imo ng anak. Wa na'y makausap pa sa kong desisyon, Ace. Ipakuha ko ni bata kaysa duha niya may mag-antos buhon. What? Nagpakuha ka? O, dahil
Kinuo ko yung taon ni mo, day. Uy, kiunsa man ni mo? Ako ra. Nagpalit ra ko og tambal nga pampakuha sa kong kailar sab. Mauding luya ka. Hinday nga naman intaong nagpakuha man ka, uy. Aside nga dako kayo ng sa ng imong gibuhat, delikado pagit kaayo na para nimo. Wa ba ka magtanaw sa imong kaugalingon? Tanawa, oh. Luspad na kaayo ka. Day. Niyon sa man si Ace, ani. Dili unta siya gusto, pero wa siya nahimo. Day, Kat. Gusto na ko makigbuwag nimo. Kat, Sorry, Ace. Pero dili na ko. Kung ikaw, kontento ra kasi mo kinabuhi ngingon anak, way trabaho. Pas ako, dili. Kat. Maluoy ka. Mahal ti ka. Ace, dili ko mapakaon na ni mo love na ako, uy. Ang akong gusto nga maningkamot ka. Pero doon na ba ko kay paningkamot? Wa! Mao makigbuwag ko nimo kay wa ko'y kaugmaon nimo. Makamingaw mi sa dining, masinggol kag balik. Karon pa ko na-excite og balik nga naanak ko ikakita. Ay, okay ba kani akong gisuloob, no? Ay, ako na akong okay ra ba ka ni? Oy, Katrina. Kanina ra man kang nagsigig atubang anang samin. Wa pag yung kamahuman? Na ako'y date, ma. Ah, na-entertain na dayon ka, nak? Uy, kadali basad kod. Bag-o pa gani mong nagbuwag ni Ace na? Ma, wa na ko magkabata, ma. Alangan man siyang maghuwat pa ko nga naimuanhi ang panguyaban ko. Mayuntag na apo ko sa high school kay okay ra. Gani unta to. Wa na ka magkabata pero nangita pag yung kaglain. Maayo na unta to si Ace kay nakaila na kaayo ta. Ma, unsa umata na nakaila na kaayota pero wa si paningkamot. Ikaw na nag-ingon mismo, ma, nga wa namin nagkabata pero hangtod ron, wa gyapon siya trabaho. Usam ka ni plano ni siyang kinabuhi? Katrina, ayaw gud pag-ingon ana, nak. Ang tao no, imposible kaayo nga way plano. Tingali, dili pa lang yun iyang oras. Dili kay abig maunay gusto nimong mahitabo sa imong kinabuhi, ihatag dayon na sa Ginoo. Bisag unsaon pa nimong paningkamot, kung dili pa oras, dili pa gyud na mahitabo. O kato si Ace, nakasiguro kung doon na gyud to'y plano tong bataa. Walang yung tingali ni mo makita iyang paningkamot kay pulos na lang mga sayop imong nakita niya. Sige na, ma, oy. Mato na ko kay tingaligan. Nagawa na to na ako ron akong kadate. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Hey, Alex. Sorry. Ganina na ka? Dili pa kayo dugay. Okay ra. Sige na, lingkod na. Wow. Gwapa kay ka tonight. Ikaw, sad. Gwapo sad kaayo ka ron. Okay, mag-order yun na ta. Una tang paday ng storya. Sige. Gisugot na ti ka, Alex. Yes! Thank you, Kat. Basta isaan lang bayat na ako nga. Dali ko ni mo pasakitan, ha? Ako isaad, Katrina. Salamat, Alex.
Wow, ha? Kadali, good. Unsam say dugayan, uy. Unya? Wa na sad gyud manawag si Ace nimo. Wa na. Da, may rasad, uy. Dili na sad ko interesado pa niya. Well, naa naman gyud kay bagong kalipay ron day. Well, good luck na lang. Hopefully nga mao na gyud na. Maayo unta giday. Alex, pwede ba? Hunungaw na pagsige ni Mugduwa sa cellphone? Sa muka ni mo eh. Mag 3 years na lang ta pero wag yapon ka na usab. Gikapoy na ko, Alex. Wag rin kay hisgot bahin sa tong kasal. Usa? Oy, Katrina. Wa pa na sa kong nahunaw eh. Gusto pa kog lingaw-lingaw. Unsa? Sa ato pa wa pagitigay plano para nako. Abi nimo gipulaan na kay ko ni sitwasyon nato. Makibuwag na ko nimo. Fine. Mayra sa doy, aron malibre na ko. Samo kay ka eh. Grabe ka ka-controlling. Alex. Tingali gigabaan ako sa kong gibuhat ni Ace, tay, no? Pwede... Oo. Kay awa ha. Bisan og gingon ato si Ace tay. Grabe kaayo to si mo atiman nimo. Tanang efforts, oras, iya gyud gihatag nimo. Sa una, si Ace mo'y magsigig bag sa imong oras niya. Unya sa dihang nakarelasyon na mong Alex, ikaw na sad mo nagsigig bag sa iyang oras para nimo. Mautingali, tay. Gaba na ganing ako. Kumusta na ka si Ace, no? Sa akong nahibaw-an, wala gyud ko na si paramdam bisag usa sa ato mga friends. Ambot lang ka kung hain na siya karon. Gimigaw man hinuon ko niya, tay. Day Kat. Kumusta naman ka? Okay na. Maayo hinuon, day. Doon ako ibalita, di bo? Unsa man? Doon ay reunion ang atong batch. And guess what? Muatan si Ace. Sure ka, day? So, unsa man? Maapil ka? Oo, moapil ka ko, anak, day. Gusto ko makakita niya. Gusto ko mangumusta niya, day. Oy, excited! Mulang? Hoy, Katrina! Hanilit! Kumusta naman mo, oy? Okay ra. Guwapa gihapon. Ay, huwag apoy makalabaw sa kombyute. Sa itong bats, no? Excited ako makita sa buwan na itong mga kaoban, oy. Unsa kay dagway nila sa? Si Ace, wa pa? Ay, matindi ay. Huwag man ko magparamdam. Naamay nag-ingon ako nga muatan ko na siya. Oy, basig di mo na yun, oy. Basig na-hurt pa siya sa imong pakibuwag niya. Uy, hala. Si Ace na? Asa ba? Ay, oh. Uy, hala! Kagwapo! Kat, kumusta? Ace, okay ra. Ikaw, murag lahi ka naman kaayo. Nia, taning kamot in taog mayo. Ay, dali na mo. Ay, mga unat ta, dali mo. May butang mo dali, oy. Tara ninyo. Bye, bro. Nice seeing you again. Bye. Tay, asinso na kita kayo si Ace, oh. Nanamay sakyanan. Si Kwan, eh. Day, pwede ka nahisa ka.
Natabukan na Makigistorya lang ko kadiyot niya. Okay, uy. Sige, day. Ace, Ah, yes, Kat? sorry. Oh. Ha? Sorry sa ako nabuhat sa una. Grabe akong pagmahay, Ace. Nahibaw ko dili na untaangay nga makigstorya pa ko ni mo bahin sa tumpas kay ako may nakigbuwag ni mo. Ako mo, Kat, okay na to. Gipasaylo na tika. O, nagpasalamat sa ko di mo kay tungod ni mo. Mas naning kamot gi ko. Og dako kay ko pasalamat pod kay nakaparis kog buotan nga asawa. Minyo na ka? Oh, ha? Wala ka mahibaw? Ah, oo, minyo na ko eh. Kasal ko sa huwes. Last year lang, kay namabdos man siya. Pero plano na mong magpakasal balik pohon sa simbahan. Mao ba? Oo. Kat, una na ko ninyo ha. Gipangitan ako sa akong asawa, good? Sige, Ace. Aamping. If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so. Sakit man dawaton, pero kinahanglan. Tuwag kinahibaw kong in the first place, sao man sa gid nako. Karon, minyo nako, ubisag minyo nako. Nagpangita paghihapon ko sa pagpangga o pag-atiman ni Is nako sa una. Ug tingali, karma nini nako ron. Dinhi na lang ko to, daghang salamat, RMN. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Mga mga galang kaagi ni Katrina nga taga Naga City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Nothing's Gonna Change My Love For You. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for. Ang mga kaagi gibahatan udo sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit kero. Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pagpaminaw. How